Guys, mukbang paniod to. Ginamos. Talbos ng kamuti. Saging. Kanin at kamatis. Oh. Oh. Ang subo. Nangatag sila juice sa lingan. Juice. Pinubre nga mukbang. Kamatis. Daghang pila. Nga nila itong mukbang. Simple ra. Di na mahita itong pangdato. Kaya di na afford ato. Kamatis na good. Kining ganas na. Sulbad na.
Lami kini. Taganig sustansya. Duwang tagutok. Init. Cold storage naman. Ikat na nako guys kay full storage niya. Thank you for watching. Bye bye.